Matud pa sa atong tubag sa Salmo sa to. Gamaa ang usa kamalinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Gibuhat ba nis Ginoo o wa? Naabay malinis nga kasing-kasing? Lingi ay mong tupad na imong kasing-kasing limpyo? Ina ko no? Limpyo? Ang Ginoo nagtuman gyud aning maong hangyo. Mao na nga inig katawo nato isip bata, limpyo gyud na ang kasing-kasing. Igsip lang kay naay original sin. Mao bitaw na inig bunyag, butangan na ang bata o kanang puti nga panapton. Kay nga naman simbolo na nga gipapas nas Ginoo ang original sin. Wa nay nahibilin nga buling sa sala. Limpyo na gyud. Kinsa may naghimo sa atong kasing-kasing nga hugaw? Kinsa man? Ang mga ginikanan. Ang bata limpyo kay nagkasing-kasing. Ang mga ginikanan mo igasigig sud og mga basura ngadto sa ilang mga anak ug ang mga kuyog nila samtang nagtubo, mga auntie, mga lolo, lola, ang ilang mga hugaw nga kasing-kasing gipatakod ngadto sa bata. Munang bata nag-anam sa kahugaw, nag-anam og kahugaw, karon nanimba na, hugaw na. Ang usa gani nagmisa, hugaw. Gikan ni sa mga dagkong tao. Muna nga kining gesture sa ebanghelyo nga ning nagdala sa ilang mga bata ang mga ginikanan o ang mga taong dagko kay ilang pabindisyonan ni Hesus. Ang mga hugaw kasing-kasing sama sa mga apostolis ni Hesus, ilang giabog ang mga bata. Pero si Hesus ningon, paarian ako mga bata. Nya doon na siya gisulting importante kayo. Paarian ka nako ang mga bata ug ayaw sila pagpugni. Kay ang gingharian sa langit, ila sa mga sama kanila. Pasabot di ay, ang mga bata mo'y tag-iyas langit ug ang kadto sang samas mga bata. Kana bang limpyo sa kasing-kasing ba? Niya kung dagko na taon, saon man paglimpyo sa atong kasing-kasing. Nagibutangan naman tag basura sa Ginoo, sa Ginoo, sa atong nag-atiman nato. Mao na ang gitawag og personal commitment. Ayaw na pag-agad anang imong tupad. Asawa ayaw pag-agad sa imong bana, bana ayaw pag-agad sa imong asawa, anak ayaw pag-agad sa imong ginikanan. Ayaw pamasangil nga naingon ani ko tungod niya, tungod niya, tungod niya. Ayaw personal commitment. Lord, limpyuhi ko. Iduol nato sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug moingon ta, Lord, limpyuhi ang akong kasing-kasing. Na siya nindot. Sige, lingi imong tupad. Ingna manglimpyo na ta. Ingna manglimpyo ta. Nya unsaon man paglimpyo sa Ginoo ang atong kasing-kasing? Di man na madag silhigan, di sana mabutang sunrocks. Unsa may iyang ilimpyo, moingon ra na siya, kung musunod ka nako, kalimti ang imong kaugalingon. Deny yourself. Pasabot, ayaw nagpaminaw anang imong mga gusto, kanang imong mga pangandoy, kanang imong mga kabalaka, kanang imong mga kahadlok, ayaw na nagpaminawa. Kanang imong mga ambitions, kanang imong mga standards, ayaw na paminawa. Kalimti na tanan. Mao ginay first requirement. Kay unsaon paglimpyos Ginoo nato kung attach ka itas atong mga pangandoy, sa atong mga ambitions o sa atong mga kahadlok o kabalakas kinabuhi. Wa gyud, di gyud ka malimpyuhan.
Kay mo resist man ta. Muratag ka na bang mansa sa sinina nga purtigyong kusugang pagka mansaha? Bisag imo pang kusuog maayo, butangan pa na nimo dihag muriatic acid, magisi na lang ng sinina, di gyud na matangtang. Kay grabe ka-attach. No? Na ilingian sa dimong tupad na wa pa nay mansa imong sinina, imo sinina ang imong kasing-kasing, way mansa kana bang too much attachment nga imo jung gustong tumanon kanang imong gihuna-huna. Unya pugso nato ang Ginoo pagbuhat niya na. Ang Ginoo di na mao nabali. Ako'y mamugos nimo unsay buhaton aron malimpyo ka, dili kay ako'y imong pugson. Ginoo in taon usba ning akong bana. Ginoo usba in taon ni akong bana. Ang Ginoo di ko na usbon, ikay akong usbon nga di na ka magpunay reklamo ana imong bana. Mangulata man Lord, musuyop man Lord, di man gini siya mukuan, di man gini siya magbago. Pait magay ko kinabuhi. Ikay akong usbon nga andam na unta kang magpakamatay anang imong bana. Ayaw pagsighangyo nga usbon na siya. Deny yourself kanang imong standard nga gusto jud kang mausab, gusto ka imong bana di na mangulata, di na magsigyaw-yaw, di na masuko. Kanang maong mga standards biyae na. Biyae. Anong di man kang biya na? Bana, magsigig ingon akong asawa, yaw-yawan kaayo, buwa-buwa yung babag pangyaw-yaw, alingog-ngog kay paminahon, usba in taon ni Lord, sige man unta nigsimba, magliktor pamangani ini, pero anong yaw-yawan man kay nistanan. Imo pag yung pasangin lang ang iyang pag-serve simbahan, ayaw na, ihatag lang na tanan. Lord, usba akong kasing-kasing, kining yaw-yawan kong asawa, ako unta ning mahigugma without condition. Kana limpyo gyud kadiya. Sige yaw-yaw ang mga anak nga adik kay ng cellphone, adik kay ng computer. Ayaw na. Usba in taong ako mga anak, Lord, tudlui in taong sa maayong dalan, makaamgo unta sila nga kini makadaot ni nila. Amgo diya. Higugma ara. Hala ng mga adik na, maadto nag-impirno. Sige, igugma. Di ba? Kaya matod pa diris unang pagbasa ang kaluwasan individual. Ingon ang Ginoo, kamo usuro ba kayo na ninyong istorya nga ang papa mo ay nagkaon og aslom nga ubas niya ang gingiluhas ngipon ang mga anak. Hunungan na samtang ako Dios sa Israel, di na ko gusto nga mao na inyong hunahunaon. Pasabot, ayaw pag hunahuna nga tungod ang imong papa buangon, ikaw mabuangon sa ka. Automatic. Ngang imong anak buangon, ikaw sad mabuangon sa ka. Dahil ra patag pamasangil, dahil ra ba mong ingon nga, ako padir, nakasagyo ko, perti na kung dali masuko kay, kung saan ni ako mga anak padir, di ko kapugong, pertigyo ang mga badlunguna, ako padir, makuang yun ko, makakasaba yun ko, kay di ko kapugong. Ako, hunongan na ha, kanang word nga di kapugong. Wa gyud dili kapugong nako, ikaw karon kahiyon ka, mangihi ka sa kong atubang, adi sad pader, oy, di sa ko mangihi nako, kapugong day ka. Kalibangon karon nagkumpisal ka, malibang ka sa kong atubangan, o di sad pader, o kapugong day ka. Gamita mao ra man ang pugong agod. Di ba? Ya dayon tagin di jud ko kapugong. Mao na imong idangop sa Ginoo. Ginoo, dili ko kapugong tungod kay na-attach ko niya. Parehagod anang poste, kanang poste ba? Kanang common guys akong kuan kanang antina sa unas TV, atong antina sa una ato na sa atop, no? Nya butangan dayog banting-banting dire. Nya imo tong bunloto ng usa ka banting tungod kay naka-attach tos imong antina. Unsay mahitabo sa imong antina? mo pilay-pilay pod siya according sa imong pagkuan kay nakahigot man. Putla ragon na siya, bisag unsaon pa na nimog tandog, bisag pagpamutlo na to nimong mga banting, way mahitabo dito sa antina. Cut off all attachments. And how to do that? Unsaon pagputol ang tanan natong attachment? Self-denial. Deny yourself. Nya ang sunod, unsa man matud pang Kristo, take up your cross.
Antos, ayaw pagsigi dihag reklamos pag-antos, gaksa ang imong pag-antos, mo na'y sakto. Antusa na, sugod anang imong naong, antusa ng imong naong, nya lingi sa kasnaong sa imong tupad, antusonon sa kaignaong. Ang batasan nimo, kanang imong batasan nga usahay mo kalit lang kag tantrum diha niya, sawayo na kag mais imong isigkatao, antusa sad na kana sang batasan sa imong tupad, antusa sad na decide to suffer. Muna si Mama Mary, nakamintain gid siya sa childlike heart, limpyo, immaculate. Tungod kay si Mama Mary, andam kaayong muantos. Wa na siya nagbalyo sa iyang kaugalingon, ang iyang gibalyo ang pulong sa Ginoo. Munang ningon siya, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Wa na siya magbalyo sa iyang kaugalingon, nagpasugo, nagpagamit siya sa Ginoo totally. Niya kay naa may mga kasakit, hilak lang po siya, pero wa reklamo. Hangtod nga gibitay ang iyang anak sa cross, human gibunog og maayo, gibitay sa cross, naghilak ra gid siya nga wa mo reklamo. Na nganong nahimo man tong Mama Mary, kay wa na siya ma-attach sa iyang kaugalingon. Wa na siya ma-attach ba? Mabitan na ako, warning yun ko ninyo, kanang magsigig colors buhok, siging kiskis anang kilay, sig paputi anang naong, attach kay mo sa inyong self. Munang dugay kay mo distansya sa samin, dugay dugay kay mo mahuman sa samin, kay na-attach mo na inyong self. Kanang tayo nigtanaw ni mo samin, igo ra kang muanag kadiyot niya, lakaw dayon niya, di na ka magdag samin, kana mo'y detach sa kaugalingon. Dugay pa jud kay mobiya sa samin, gabutang pagyug samin sa bag. Hastang cellphone butangan pagyug samin. Text tanaw naman, ana nga rin, ana sigtan aw. Attach na kay kastanan oy. No? Sa mga mo na kung sawayo na ng imong self, maapektuhan dayon ka. Ingnon ka, wa mag-angay ang pagbadlis imong kilay, wa na. Ratol dayon ka. No. Imong naong nangunot na halano anak dayon. Imong naong lagi mura lagi nagmasakiton hala naon sa manioy ana. Ang imong bilbil dagko na kristanon hala uy ano mania. Siging kaon nya manghadlok iyang bilbil managko. Ay sus bahala nagmura na nag-rice terraces. Nabiya sa nay beauty ang rice terraces na apil biyan as a 7 wonders of the world sa mura nag-rice terraces. Ana, ay dalag kabalaka. Ing na hinoon. Niining akong naong, niining akong lawas, unsaon man aron dili ko makasala. Unsaon man nga kining lawasa magamit sa kaluwasan. Usara gyud. Unsa man? Deny yourself and value your neighbors. Matod pa ni Kristo, love your neighbors as yourself. Ayaw na pagsigtanaw sa imong self, tanawa ang imong neighbors. Ayaw na paningkamot nga monindot ang imong kahimtang ug ang imong kinabuhi, paninduta ang kinabuhi sa imong silingan. Tanawa, di ba? Murag yung ka ana og makatilaw kalipay nga wap-an nimo matilawi sukad masukad. Kana bang gitawag og kalipay Dios nun? Kay ngano man limpyo na kagkasing-kasing, wa na kay mga biases sa imong isig katao. Di na sila makaapiktar nimo bisag unsa pay ilang gibuhat tungod kay kamao na kang mohigugma nila, whether bad or good, kamao na kang mohigugma. Di na ka maapektuhan. Karon, kusmuran ka sa imong silingan, mukusmod man sad ka, attach ka. Apektuhan dayon ka. Libakon ka sa imong silingan, suko dayon, attach ka. Naakay kwarta, di gid nimo ipalit og slot, attach ka sa imong kwarta. Di ba? Oy, ang ato ra bang slot, gamay na lang kayo MMHD. 183 na lang kabo. Tag 1,000, uy, pakyawa na lang ninyo. Oy, kamo bang mga kuan ba? Kamo bang nairang-arang sa do kwarta? 183 na lang siya ron din na to mahurot karong adlaw.
Adi mo mutuog. 183 lagi. Ambot dito sa Kapilinya, ako mo sangpit na sa kuanis taga Kapilinya, oy, na ba mo'y halin diha? Di man mo. Ang ato dining halin, 4,874. Nya ang dito sa Kapilinya, for past, pila na ni kaadlaw, 943. Total, 5,817 atong halin. 183 na lang yun ang nahibilin. Ato ning homnon ha. Sige. Ala mo diha. Di ba maningog ay. Attach ka itas atong kwarta. Di kita mo hatag. Bisan ka gamay rin kayo na 1,000. Kadaghanan na inyong kwarta diha. Sobram na 1,000. Palit lang na karon. Palit ko Lord. Ako ning tabang kog hurot aning 183 ka slots. Nya mo tabang sa akong silingan, palitan ko ni sila sin, palitan ko ni sila og hardiplex para ibungbong. Tanawag mo na imong buhaton. Lipay kay kastanan, limpyo pa imong kasing-kasing, mura kag gamayng bata nga di gyud problema sa kalibutan ug mao na ang gitawag og langit nung kinabuhi kay matod palagi ni Kristo ang gingharian sa langit ila sa mga bata o kanila nga sama ni ining gagmayng bata.